Magsugod kita karong adlaw adlong Sabado, September 24, 2022. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. Si Kristo ang atong manluluwas, mibuntog sa gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Alleluia. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 43 ngadto sa 45. Og nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Jesus, niingon siya sa iyang mga tinunan, ayaw kamo kalimot sa akong isulti karon kaninyo. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Apan wala sila makasabot sa kahulugan nini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot nini. Og nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod nining butanga. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga igsoon, ngatong live broadcast karong adlaw adlong Sabado diya sa Argao, Cebu, Philippines. September 24, 2022. Bago pa lang yun nato nabati na dungog ang pulong Dios. Ang pulong uban sa Dios. Ang pulong nahimong tao. Unsa man ang unang pulong karong adlaw, nagisgot man og enjoyment sa imong panahon. Kung bata ka pa, mo grade 1, mo grade 2, di pa makasabot unsay sala. Apan kung makasabot ka ng unsay sala, unsay kamatayon, unsay kinabuhi, sa di makasabot ka na, ana magsugod ang kausaban. Busa samtang batanon ka pa kayo, gisulti sa pulong. Enjoy. Samtang batanon ka pa, ang grade 1 mo grade 2, ang grade 2 mo grade 3, mausap-usap. Unya samtang batanon enjoy, apan ayo kalimot nga. Muabot ang panahon. Muabot ang gitagal sa Dios na ikaw hukman. Hukman yun. Musa enjoy, niya hukman. Ug samtang nag-enjoy ka sa imong pagkabata karong panahon na. Samtang nag-enjoy ka. Enjoy yun. Munang pagmanipayon. Muna enjoy. Samtang may panahon batanon ka pa. Kay ang batanon mausaban yun. Ang bata mo ato sa pagkatiguang. Muna ang bata enjoy. Enjoy apan ay kalimot nga hukman ka. Ining abot sa tagal sa panahon. Kunya, nag-iskot man enjoyment. Samtang batanon ka pa. Munang, wiskoyla ka, mamaray ka, enjoy. Sa imong amahan, inahan, enjoy yourself. Samtang bata ka pa. Kay muabot ang panahon, nga dili ka magpermanenteng batanon, muabot ang panahon nga ikaw matiguang. Mausab. Nga imong pagkabatanon karon, abti ka pa kayo, abti, gagan, lumba, paugna sa kusog, enjoy. Nga manipayon, ay pan ayo kalimot nga hukman ka. Enjoy. Mao tali isilsil sa alipatakan sa mga batan-on karong panahon ha. Enjoy ba? Apan di lain man nila enjoyment. Nalipay sila, enjoy sila diya sa mga bati, mga ngilad. Apan enjoy sa mga matarong pagpuyo kay moabot ang panahon nga gitagal nga sa imong pagkabatan-on. Mausab ka gyud dili ka magpermanenteng batan-on. Munang matiguang ka adunay batan-on, adunay tiguang. Gisulti ka na sa unang pagbasa. Suma sa simbahan, suma sa Holy Bible. Ang Holy Bible, ang pulong Ginoo. Ang Holy Bible, kung gisuwat pa ang tanan, muna gipasa-pasa na imong tradisyon, gikan sa labing tiguang, ngadto sa labing batan-on karong panahon na. Munang tradisyon, gipasa-pasa, tuhuin lang yun ang tradisyon. Kaya gikan ka na sa tiguang, gikan ka na sa labing sinugdanan, gikas Ginoo. Munang tradisyon, gipasa-pasa sa gikas sinugdanan, ngadto sa katapusan. Muna ang batan-on karon enjoy, enjoy, muabot ang panahon nga ikaw hukman. You are given the freedom
ikaw batan-on ka man, gipialan ka og kagawasan pagpili. Mun ang tanang binuhat gipialan og independente. Ang tanang kinabuhi independente. Independent ba? Wa ka magsalig. Nya musali ka sa imong kaugalingon, sa uban musali ka, apan kung dependent ka magsalig ka Ginoo, wa kay misupak man ka. Kung dependent ka pa Ginoo di magtuman ka, apan ka misupak man ka, misupak di mo kag bati, ngilad, dunot, munang mamatay ka, gumikan kay misupak man ka. Kung niuyon ka pa sa Ginoo, magpabilin kang diya sa Ginoo. Bisag asa Ginoo tuwa ka, muna ang tao. Kaya Ginoo di makita, makita ang Ginoo pinaagi sa tao. Ang tao buing larawan ug panagway sa gugma sa Dios Amahan, sa Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Ikaw tao, buing panagway larawan apan dili mo tuo ang tao, dili makadawat. Nganoman, di gani mo tuo pulong. Ang nakigsulti karon kanimo tao man, apan servant lang. Nganoman, unsa may servant? Sulugoon ba? Sulugoon. Kay kung ang Ginoo di makita way masugo, kinsa pa man buhat. Ang uban in fairness, ang sulugoon sa Ginoo di kalibutan, mao niyang gipili. Ikaw gipili. Apan nuna si ipili gilain ang mga birhen. Ikaw gipili gitawag. Ikaw unta ang mutabang mubulig aron mahimong usa. Apan unsa imong gibuhat? Milain ka, bibiya ka, misalikway ka, naghimo kang imong kaugalingon. Nga unsa man gingarian. Apan ay kalimot nga ikaw tao, nahimong larawan og panagway sa buhi nga Dios nga di makita. Apan ikaw tao, gihimong larawan og panagway sa gugma sa Dios. Ang unang pagbasa karon nga dili ka permanente, nga bata mahimo ka tiguang. Batan-on ka pa karon panahon na apan mangunot ka. Dili ka pirmi mo grade 1, mo grade 2, mo grade 3, mo abot ka makakurso ka abogado, doktor, engineer, arkitekto, pulos mga hinimo sa Ginoo imong gitun-an aron mahimo kang profesyon. Apan ang mga pari gitun-an gyud ang pulong ang Ginoo gitun-an sa mga pari. Muna ang mga pari tan-awon gayud sa mga tao from gikan sa obispo all the way down paingon ngadto sa ordinaryo mga pari. Gitan-aw ka aron muliwat ang mga tao nga nagtan-aw kanimo. Ikaw ang buhing larawan sa gugma sa Dios. Ikaw pari nagtuon ka og pulong, nagtuon ka og Ginoo. Apan unsa imong gibuhat? Namili ka, namili nya, mupili unya imo lang yung amahan, inahan, ang imong pamilya, ang banwalay labot. Ilabot ang tanan kung ikaw Ginoo kay. In fairness, ang Ginoo labot man tanan. Iampo ang tanan, alagadan ang tanan, sultihan sa tinuod ang tanan. Apan ikaw mamili ka man, alagad ka sa Ginoo, alagad ba? Servants of the Lord. Apan kutob na ka nagpuyo kag giingnan nga puyo og pagkakabus, baw og poverty. Apan unsay gihimo? In fairness sa ubang mga obispo, sa ubang kardinal, nagpuyo sa air condition, misakay bitawat og mga air condition. Nagpatahod, magpaubos unta ang tanang mga pari, magpaubos, mualagad, magampo og unya magantos. Mao na ang tanang mga sulugoon magantos. Sulugoon ka, sugo-sugoon yun. Di ka mulabaw sa imong gaon. Sulugoon ka, magantos. Antos, alagad, magantos. Magampo, magantos. Musulti sa tinuod. Kung di mo tuo, magantos. Mauna ang Ginoo. Ang Ginoo nagantos, nagampo, nagalagad sa iyang isig katawo. Kay ang tao na himong larawan og panagway sa buhi nga Dios nga di makita. Muna ang tao, muna rule sa kinabuhi sa tao. Ang unang pagbasa, dili magperwenti ang imong pagkabatan-on. Matiguang ka gyud. Unya aron masabtan kung unsa ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Mga batan-on, paimusni ang inyong pagkabatan-on. Paglipay, samtang batan-on pa kamo. Buhata ang gusto ninyo o ginaot nga maangko ninyo ang inyong gipangandoy. Apan timani nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagabuhaton. Muna mangunot na, niyang usap ni sultihan, magkanguhal ka na, ang batan-on ko sumudagan, puso kay mo lumba, apan ang Ginoo di mo pasakit og tao, gipangga ang tao, gikaluya ang tao, nagpaubos ang taas kayo, nagpaubos. Taas, labaw sir, nagpaubos. Midday, ngadto sa labing ubos, nagpaubos. Ang Ginoo labaw, apan nagpaubos. Kay siya imbis dalpan ang Ginoo, nanulpaubos man, aron nagpaubos ni puyo o kinabuhi sa tao. Nagpaubos sa Ginoo nga ang tao buhing larawan og panagway sa Dios nga di makita, ni puyo pag yun ang Ginoo sa tao nga buhing larawan og panagway sa gugma. Ni puyo ang Ginoo apan ang Ginoo di makita, diwakli gisalikway nga di mo tuuban ang ubang nakakita. Disiplinado kayo, disiplinado ang nakakita, ang nakabuhat. Kung may dalunggan ka, kung may mata ka, kung may utok ka, kung may kasing-kasing ka,
Kung may dalugan, nagkabati ka, ayaw pating aha ang imong kasing-kasing. Ay paghiya ba? Sabta. Kay ang Ginoo gidalagpanan, masakit ka sa dagop ng Ginoo. Ma-arthritis, diabetes, sakit o kasing-kasing, baga, dagop ka Ginoo. Ang Ginoo gidalagpanan, di ka mo dagop og inahan amahan, kay ang imong inahan og amahan. Uto man ang mga musulti ka na, musulti gayud ang inahan og amahan. Kay matiguang naman ang man, kunya di man musulti tinuod. Munang ikaw tao, munang dagop gayud og Ginoo, di na ka amahan inahan. Dagop, munang dalagpanan Ginoo sa tanang masakiton, sa tanan nyakin sa man ang mga taong hapit na batay, makasasa mo na. Kung di ka mabalik, makasasa. Kung magpunay ka sa imong katungod di ka mabalik, ato ka sa laing dapit, impierno. Apan kung balik ka, pulong sa Dios, gisulti sa Ginoo nga, do not be afraid to preach the good news, to evangelize the good news, to live the good news, live puyan, and to spread the good news. Kinsa man good news? Ang Ginoo. Good news, ang may balita ang Ginoo. Ang pulong Dios, ang kinsa man Ginoo. Muna si Lord Jesus Christ, siyang Diyos, siyang pulong. Apan nganong dito huan, awan mituo man, nga managiusa, managhumpong, anong usa, ma-administrasyon, kag oposisyon, tanan, musupa kag di, apan magkausa, ang tanan, magkausa, kay ginuusa, apan tulog ka persona, creator, savior, unya sanctifier, magbubuhat, manluwas, unya tigbag-o, tigbalaan, apan Diyos nga usa, hangtod sa kanturan. Nya, siya dalagpuan, ang dalagpanan sa tanan, asa makadagok, bisag adunahan pa ka, kompleto kag malls, kompleto kag auto, kompleto kag air condition, asa ka dagop. Kay mamatay ka man gumikan sa sala, ang tao may kamatayon gumikan, balik niyon. Balik na magtiguang. Muna kadaghanan sa mga musimba, mga tiguang, ang mga batanon, tuan nagadik-adik, nagbugoy-bugoy, nag-inom-inom, batanong babae, lalaki, nag-enjoy, apan enjoyment nga, bati sa iyop dautan, enjoy yourself nga, ikaw hukman, pagpuyo nga matarong, tulid, unya pag-practice, pagbansay, paghatag, pagbansay, pagampo, pagbansay, practice, niya pagsulti, tinuod, pagbuhat, muna yung bansayon, muna yung pagpangandam, bansay, everyday, munang pagpangandam, prepare yourself, ang imong kaugalingon, imong andamon, kay gipuy-an ka sa Ginoo, manguros ka man unta, manguros, apan uban may biya ng panguros, di na mo to, mito ng amahan, di na mo to anak, awan, di na mo to, awan ng anak, muto ng Holy Spirit, di makita ang Ginoo, ikaw tao nga makita, imong higugmaon ng imong isig kataw, dili kay sa wayon dauton. Unya ikaw tao nga gitudloan og sayop, bagak balik sa pagtuo, balik sa Ginoo, kay usbon ang imong gingarian. Kung ang imong gingarian bati sayop dautan, usbon sa mga birhen. Tarungon sa mga birhen. Tudluan ka og gusto, tudluan ka, sultihan ka gusto. Muna ang ebanghelyo karong adlaw. Milyok ang gahom sa Dios, gahom. Gahom, nagisod gahom nga lagiton, gahom nga lagiton. Misulti ang Ginoo. Miliyok ang iyang gahom sa tanang katawhan karong nagminaw tanaw ang gahom sa Dios. Miliyok ang langit no nga gahom. Power of God apan ang gahom sa kalibutan. Misulti ang Ginoo. Misulti ang usay gahom sa kalibutan. The power of the world. Kalibutan apan ang gahom sa Dios. Miingon ang Ginoo sa iyang mga gipili, iyang ipanawag nga ang anak sa tao paantuson sa gahom sa kalibutan. Kinsa man ang gahom? Muna mga pari, gamhanan, mga Hudiyo, Diluhiyo, muna mga tao sa kalibutan, muna ano ni kahom, Prime Minister, Vice, Senador, ano ni kahom ang kalibutan? Ang panahon mausap-usap. Time is changing. Change. There is nothing permanent in this world except change. Why laing permanenteng butang sa kalibutan? Gawas sa kausaban. Kausaban. Why permanenteng butang? Busa pag-usab, pagpag-o, paghinulsol, pagbasol, paghingpit sa imong kinabuhi, aron ka makasud sa gingharian sa langit. Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen.